welcome back to my YouTube channel Bisaya TV. So karong adlaw na tari sa among probinsya no. So nanghuamig butong ginami adtuan. So but before ta mag-start kung bago pa ka sa akong channel ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa mga bagong video nga pagahimuon. Okay, tara, let's start. So nanghuamig ka ng dalunon dito. Ayan. Morning sample na to. Yan. So fresh na fresh from the farm. Nindot yun man pag daghang butong man no. Ayan, so nice kaayo ang amo ang butang. Ayan, dalao naman na siya karon sa dagat. Kami karon diri sa Burias Glan, Sarangani Province mga paps no. So ipakita na ko sa inyo ang view sa living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta fix. So nagakat-kat ko karon diri sa taas, yan. Kung makita ninyo, yan. So naatay view nga makita dara. Ang sunod daw no? Tas kayo. So try na to kat-kat sa babaw, ipakita na ko sa inyo ang pinakataas. Kumbaga ilahang ginatawag nga point view nga makita ninyo. Yan. So makita ninyo no? So nice kay ang view. So unta makadto pud mo diri pohon. Kaya nindot jud siya. Yan. Ha? Super taas pala dito. Pakita na ko sa inyo ang palibot. Amo ni siya. Ayan. Ha? Yun. So na may makita ang view sa baba. Nasa lagi na tawag rin ito itlog sa manok or kang pugaran sa manok sa itong katkaton. Ayan. So welcome to pugaran. Tawagan ni dong. Ha? Itlog-itlog. So diri. Pwede ta mag-ganan diri. Itlog-itlog sa pugaw. Dapat ay aduan sa taas no mga kapaps. Yay. Hinelan sa careful kay matagak tari. Medyo lalong gud biya siya. So welcome to ayan. Welcome to 100 steps. So tara, let's go bani ko sa inyo 100 steps. Tara. 100 steps. Taas gyud dong no. So pinada sa taas makita dong daghan pa dong. So natay tour guide. Ang tour guide na ko ako gisuot. So nindot daw diri siya sa taas. Wow. Super nice. Diri nga side no mga paps is dagat siya. And then diri nga side sa tong likod bundok siya. So maka-relax diri. Nice ka siya nga place. Di gid mo magmahay. Gamay lang siya nga beach pero ang view niya is super ka nice. Baba na ta no, kay humana matagtanaw. So unta nalipay man apod mo sa atong gipakita karon nga mga view. Pero kung wa pa mo kadto, pangadto na mo diri no. Kaya ma-amaze jud mo sa place. Daghan kay salamat sa paghuman og tan-aw sa akong video mga paps. Pero kung bago pa ka sa akong channel ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa to ang next video. Thank you, bye-bye!